Welcome to the Haha Hoo Hoo Podcast. Dun, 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 dun. What's woo? With woo! Wow, effect na po do atake ang mga ebay. Naana po diri Baling sa preskuhan na to karon. presko. Look at that. Fresh. Char. Gani mo na ni siya. Another episode. Hey, kapila na ni. Pang 12 na ni na to. Lumalaban ang mga Wow. ebay dyan sa mga episode nila. Abot na sila 12. Ano lang. Ikaw mo jud ta et. Nasa takuto ba ni et? Parang padayon. Just, go Just with the stream, the stream yeah. is truth. So, wala po ni siya. Another episode. And then, katong mga ni Aging, last episode na to kay naman ta ato sa Under the Lemon Tree. Yes. Or unsa to siya nga tree. Basta mo to siya. Basta tree. Basta tree Money siya. tree. Yes. Money tree, jud. Oo. And then, topic na to ato no, kay, ano ba to siya? About breadwinner. So, yeah. ang topic ato Medyo exactly, emotional to siya. Deep. truth moms. Medyo naatay mga, tears of joy ba, tears of, but anak man jud. So, ang topic na mo, last episode, is, kumusta na ang atong mga breadwinners? Kumusta na ba? Yeah. Kumusta na atong mga breadwinners? Kung winner na ba sila or bread ra gihapon? Oo. Kumusta ha? Mora yun to, di ba? Sige, tag balik-balik ato nga, kumusta ha? Inyuhang mga breadwinners diha, ang kinamagulangan, or ang middle ba may provider, or ang Even bunso, ang bunso. di ba? So, daghan kitong discussion about yun ani na ay mga kasakit ang mga breadwinners nga, di nila mapalabas, mo nang kailangan check on them yun. And then, mga kalipay nila is mga small things ragod nga. Matabang ni mo nila. Bahalag di man financially, but you are there, helping. Bahalag simple chores na sa balay. This and that. That's right. So, if they want to go back and watch the Tulot. full episode, 11th watch episode. the 11th episode. Yes. Una siya. Now, kani siya kay Murag kuan siya. Kanang, saan siya? Lahina. Oo. Medyo, far siya ng a little sa pagiging Medyo breadwinner. techie sa tani. Techie Diri daw nga, ta. kuan, kanang Yes. Unsa man ni siya? part. Unsa man ni siya? Kay dulaon nato ni ang kuan na title pa lang dula na. Oo. At manong naingunana man pud na ilang title unsa din na siya et. So mo ni siya. Unsa gyud no title be? For our 12th episode. Upside down. Yes, upside down. Unsa man ang apps? Unsa imong kuan karon kanang mga apps na gipanggamit na? For oo. sure, Jud, di ba? Naa jud kay mga apps di nga very useful kay nimo kay nowadays Pero di na daghan siya kayo. specifically kung unsa lang ang mga apps na gipanggamit, but as a trentahin na very very specific ta. selective. Oo. Upside down ng ng mga trentahin. Dili lang siya kung unsa nga basig makaingon mong wala naman may gagamit ana nga mga apps kaya mga trentahin naman lamang na nagamit siguro ani or unsa ba? No, kay Bitaw. naman po yung mga applications ka dili na relate sa mga kuan, mga new generations, Oo. no, mga bag-o nga kuan karon. So, Kanang mga today's go-to episode, nato. we will be talking about the specific trentahin apps na more specific, more intentional applications, Da. mga kuan na siya. Nadyo siya purpose as to why manong naa Oo, siya sa imuhang. manong naa siya kay very ko i-install. ano punta sa mga storages nato. Ma'am, true. Di na ta mag-install og mga unnecessary apps nga naara na siya dira. Gani. More on ko na punta nag-apply ta ng Marie Kondo nga very clean na. Ambot ewan ko lang sa mga kuan na uban pa mga trentahin kung very kuan pud sila pero sa ato nga kuan ta kaayo ka ng automatic na delete na ng mga unnecessary apps Unnecessary. sa Murag, ato ang mga kuan. If ano makadrain kay- na siya sa battery ay uninstall dayon. Truth. Well, I think ikaw ang akong unang pangutanon, Hayes. Paano ba yakati ka ng imuhang jobs, imuhang no? More on For online how many jud. years kay more on SOCMED jud ka? And then, mas kuani mo ni, I think daghan jud kay kang ma-share pod ani. Aside sa na ako'y ma-share sa kuha pero mas ganahan po ko nga makabalo sa imuhang mga kuan kay as maujo na imong gina-work for how many years. Yeah. Bitaw sa imong mga go-to apps na jud nimo nga gamit kaayo. Karon as a trentahin na pod, ako na siyang gina-divide Oh. ang mga applications. So, naa siya apps for wellness. Wow! Okay, Naa siya okay. kuan, then ano pa yung mga Bible apps? Ay, iba siya. Iba siya. Para namang Oo, na maano yung ako mga nito. health apps. O, syempre Wow. atong gipang divide atong mga kuan dara ka ng atong mga gipang kuan ato ang mga health bagi monitor. Monitor na. Oo. Nabitay mga apps nung Oo. may na no? Health apps, fitness app, Fitness mga ano siya. apps.
So, health and wellness, mag-uba na sila nga part. Truth. Tapos, kanang social media na siya nga. Hilig ko tig-arrange kay as an OC person, na na sila yung mga box din ha. With the label, no? Di ba nga mo dyan na siya. Then, kani siya, gastusin apps. Ay, Na yung budget na apps. dito ng mga banks, na dito ng mga... Truth. Dapat kuan. malahig dyan na siya. Basi natin mga, diha nga, dapat bayaran. Oo. Ana siya. Dili na pakalimtan. And then, kanang streaming apps. Of course, kay need man ka og lingaw-lingaw po. Sa man mga kinagmay. streaming diha nga, legal na siya nga streaming. Or pero anyways, kamo pud na bitaw. Unsa man na? Basta, organize. Siya, organize lang. Tayon, unsa pa ba nga mga apps? Daghang kong mga notes, manggod kay hilig ko notes here and there. So daghang kayo kong mga notes. So na ako mga go-to notepads. Daghang siya, dili ra manggod siya usa ka application. So na ako for note kay more on writing manggod ta, and then especially po sa ato ang pag-podcast Ay, grabe, te. ang ato ang mga brainstorming, ang mga topics, Dapat. etc. So kana siya, napo na siya kuan dito kanang label, Luna. Luna jud siya nga. Maora jud ni for our podcast, Mauna. kani this and that. Bitaw. And then, aside from that, napo tay mga food apps, mga go-to nato nga and shopping. Yes, Diba? ang mga online shopping nato, So, kana bahalag sila, mga nakakwadra lamba. na sila, naana sila sa usa ka box pod, mga kuan. Okay, very Kung organized naatay naman mga pang pala. savings, naapod tayo pang laan kung asa ta pwede magkuan. Online gastos. Wow, very organized mo lang, Eba, yung sa mga nana. Oo. So, unya, ato nang ipa-specify kung unsa go na nga mga apps. Ay da, okay. Kung Well, unsa po itong atong mga apps na mga gipang delete na, no? Kung nakalandong pa ta ato, basta mo na to sila. bitaw. Same as mine, very straightforward na po ako mga apps. Well, wala kay ko atong imgingon nga mga katong wellness and health. Nara siya pero wala ko jud siya gi-utilize bitaw diha. Pero more on kuan. Social media apps ra jud ko siya inuon for now dayon. Naay kuan, naay app for, Unsa man na siya? Ana man siya ti dayon. Basta mo na siya mga Ay, na kay mga apps for kuan kaning socials. like social media apps lang nga katong mga common nato nga mga social media apps nato, but katong mga streaming actually Pero wala na kay kanang kuan. messaging apps nga nagalain-lain. Oh, messaging app siya. Oo. And then dating apps. Mm-mm. Ana lang siya. Yeah. So since daghan man jud kaayo na mga organized kaayo na nimo imuhang mga apps and all diha, Haze. Kuan. Ato sang himay-himayon kani nag-viral karon nga unsa nang naa sa imuhang top 3 notes nato sa ato ang kuan. Ay sabi ho no, nausa na ako. Bitaw. Oo, bitaw no. Sa imong top 3 kanina nahilingan ba nimo to imong top 3 nga nakasulat sa imong notepad? Since nagama magugug ka ng content ba, ang pinaka kuan jud kay nako dito, ang sige nako ibutang dito sa akong notes kay mura kog mag-track sa time kung kano sa nako gi-upload. Ana siya. Oo. Napatiman-an na ako unsa kung kusog ra ba ni siya nga adlaw or time nga dagang siya views kana siya. And then mga content ideas ra, content ideas. And then katong last nga mas nitatak sa ako pag ana nako is katong quote nga, live like you are dying because you are. Mo to siya. Oh. Ko nga ay laban akong notes. Bitaw no wala ka ko ng mga kabalo. notes saksak sinagol na gud siya di na Saksak takabalaw nga sinagol. unsa usahay mga listahan sa mga palaliton Gani. or sa mga ingredients ana mga how to's or to-do list. Oh, to-do list. Dayon Kana, na po yung mga listahan sa mga nangutang truth. or kung ikaw ba nang nangutang Mo na ron. yung mga listahan. No, nahimo na siyang calculator all in one pod, mga savings sa mga password ug unsa pa O baron. kana, Kay mga passwords. dimtanon kay tanong sa Kana, trentahin grabe kaayo bisag asa na pud lamang nato ipangbutang ning ato ang mga listahan. Kadaghan jud kung Oo. may ko nimo pero mauto ako ang medyo na hinumduman Top lang three jud. Top sa 3 imong na ako. notes. Ikaw? Top 3 sa ko ang notes, murag laugh man to na share man to na ako gabi no. Ay, Katong number 1 is katong Oh, feed sa baboy. Unsa to? ano man na siya? Dayon, unsa pa to? Kaning Oh, ay no. katong Lord padag-ara ko kas. Yes, definitely. Mauna siya ito, Ano Tinoo. Lord, Padag-ara dag-alan ko siya kas. kas akay. Diba, wagtang ning mga kautangan. Na. Please lang, Lord. Charot. Mo Bitaw, to siya. tinuod na, Lord. Oo, kay nakita mo po doon ako siya sa actually sa TikTok nga murag ilahang gikuan ba. Bitaw, So akong panalunin mo ako. gi-note pod Tinuod kay ang bitaw mga na. content biya pod nato sa itong mga kuan. So
nag-save po og mga content na mga Bisaya something ba. So mo to laugh kaayo if makakuan ka mulantaw ka ng mga personal notes sa uban nga tao ba. Ay, Maka-curious gud siya nga unsa na iyang gipangkuan. bitaw, sure, for sure dyan na inyong mga notes na nagkatag na unsa ng mga nakabutang dira nga title tapos Dayon. Diba? Ang sulod. ang Usahay sulod po sa na mga screenshot nga ato Oo. mga nakalimtan na ana. Uy, Ito, no? isa pa tiglimpyo ka og mga apps, tigkuan ka. tig-delete ko mo nang gamay na lang kay kughabs murag social media kanang mga major apps na nato ngaron nga ginakuan Oo. ginagamit. Sa notes po, tigbahig ka or unsa ba? Dili. Basta add ka lang. Add notes ra ka, add notes ana. Ay mag-add notes organize ko sa akong notes di ay. Oo. And then nadyo na siya kanang mga title sa unsa na siya. Oo. O ingon ana ko for example kani. Sige jud na ako ni gimuo naa sa akong notes. Igmulakaw kog merkado or adto kog kanang groceryhan kay before ko mulakaw ako jud nang ilista sa daan. Oo, ang Ilista. mga pamaliton. Oh, merkado Oo, for oo. example, okay, palit da kog bulad 100 ana. Tapos ignaan ako dito naka-organize na sa akong notes. Igmoagto ko dito, makapat kog bulad, okay. I-check. Either i-check na ako na siya or i-delete na ako I-delete. siya. Oo. So another hanto like Uy, okay, it's fulfilling ba po done. ng kuan, makita ni mga hanay ba, then imo na kay checklist. So, Tinuod. ingon ka nga, unsa na lang ako mga angay buhaton, og mga wala pa na nga buhat, Oo, ana ana. dito, di ba? Yun na. Mo ganina ako no. A simplest way, make your life organized Oo. po, para imo pong mind. Makatawa Oo. lang ko kay na ko ginunoan ba kada ko gibuhat nga mura kog magbutag checklist akong gipamalit. Ana, okay, Oo. bayad. Oo. Bayad pag ano na ko ay Wala naman din. wait lang, Sa okay, labi, nabili ko na lahat pero parang wala na akong pera. Yun lang. Oo. Makatawa lang ko magunaw na what if no actually wala Hindi siya nila kabuang. ang kuan, ang mga pamalito na lista, pero ang budget, wala na lista. Diyan man sa bitaw sa expenses pero sa lang kay makaon Oo. maghihapon nato. Muna siya. Na bitaw na, pero importante bitaw na no, sa in terms of kuan, kanang una nang mag-grocery or mga tug merkado kay namang gutay mga limtan or naatay mga unnecessary nga pakalit ratag Ay, kana, wala sa lista, no? Wala sa lista, no? Oo. Yaman ka. Tinuod. Asa nga na naman ning nano pa man ning wala naman ko'y kwarta or katoy lang ginaingon nga ngano na pa man ko'y kwarta na daw ko wala na bayaran. Oh, ang bills di ay wani mo na Ang bills. bayaran. Natingala ka ngano nagpanobra nga wala naman unta kay kwarta. Kaon-kaon pa kaglami ha. Wala na kay kato day taon ta dapat bayad Oo, tas kuan di ay. kuryente or internet ba na. Mao gani. Mo na ala very important bitaw kay nung nga Oo. imuha jud siya nang Ilista. ilista tinuod. Sakto kaayo. Ug kaning mga purpose po sa ato ang mga apps. Unsay Oo, mo mga mga purpose sa kuan mga kaayo apps. ron? Mga gamit? Gamit kaayo na to Mm. nga apps nga go kayo. Kuan pug ako nag social media cleansing naman ko pero sa ato ang magun trabaho no bisag unsaon no gawin Ay. nag-cleanse di jud maiwasan Especially no. especially Kay dili mo karon. gupug ka mahimo nga dili ka pwedeng updated kay Ah. asa mamamayang Pilipino mo kuan man gupug ka no. Mm. Especially sa mga news, sa mga Daghan kay no, di jud na maiwasan bitaw. Oh, especially imong work imong work online. pod, online. So kailangan jud nimo gyud makikuan unsay mga news and information diha Mm. and all. And then sa ato ang case nga kani atong gisugdan ni nga dapat ato ang presence po, di ba? Yeah. Kailangan po nato yun na i-maintain and then natin mga kanya-kanyang personal app nga Oo, gigamit oo. nato. Kuan siya kanang depende man pud siya nato ug unsay ato ang giunsa nato na siya pag-utilize in a way nga dili pud ta bombarded sa mga kadaghan sa mga applications ba Oo. nga ingon na karon siguro asa trentahin medyo specific na ka sa imuhang mga apps nga if dili na siya nimo gyud kailangan wala delete na jud siya Ligwak na matik siya, oo. remove mo na te, bitaw. So sa socials kuan siya kuan man ko all over the world all over the kuan man ko all over the Ah, internet magud pud bitaw. tanon ana tanan Instagram, Facebook Muna siya, na kanang common. mga common nga mga applications. But very common siya no, but the thing is that bahalag common siya giunsa nimo pag-use or utilize ang usa ka app ka social media. Either dito ra ba ka unsa man na siya just for ano lang pang scroll na nimo Oo. or you turn it into something very Oo. profitable siya. Yeah. Ako karon personally, dili na kay ko gi-utilize na for my personal consumption. More on siguro nag-switch na pud sa business. Dito, ako sa te. Ana na lang. Business. At least kay mga kwarta ta bahala, makakwarta ta kanang inana na lang nga pamagi ba. Siguro kana kung Facebook siguro dugay naman ko ng Facebook no. Kanang sa Facebook gamito na lang po na ako na siya pag kanang update sa mga kaparentihan, Oo. lantaw scroll kasi mo scroll na lang mga pug ko. friends kuan ana pero og ingon nga murag mo react or comment jud ka murag kapoy
Kapoy wala na makig- kilahay ba? Murag, may tinuod na, silent na lang ka ba? Murag, Silent. belong ta ako no, sa mga silent committee. Mao dyan na siya. Oo. Ana ka diha, view na lang ka, wala na kay, o react kag na ikalatawan, share ka ginagbang memes, ana ra. Ano na lang no, Oo. silent na dyan mo Silent live. Like na jud mga sa ka. mga 30 lagi nga, okay. Dayon, kapoy na po kag-update, like, nakakagikaon nga, perting lamia or naka sa mga social nga mga lugar. Alam moms to. Kasi makalimutan ka anong upload, murag, or na times na ganahan ka mo upload pero very outdated na kay last 2 months ago, last 3 months pa to nahitabo ana. So mura kag wala na jud, dili na jud kaingon nga ay nahitabo ni siya pareha nato karon na ingon ani din. After that, a minute ago, murag naka-update na ka, naka-post na ka dayon. Murag Bitaw. lahi na siya. Oh, medyo mulaylo na ka, oo. medyo no, kabalo na ka nga, mag-make sense ba ni, okay, Or- why akong i-post Usahay ni po siya? imo Diba? i-consider Oo, ng thoughts sa ubang tao nga, halo, Kailangan ba? Ka-post ba? O, ana Oo, ba? di ba? That's Nama kay mga true. thoughts nga ingon ana. Conscious na ka actually. Actually, Dili oo. nakapatak ka og kuan. Ang mga atong mga for example natay mga Instagram or something like kuan na lang siya, something like very useful kay siya in a way nga like you as you are a writer, di ba? Yeah, Gi-showcase oo. jud na nimo so you turn it into Wala na business. turn na jud na ako siya sa Perfect man business. siya. Actually, Yeah. very useful kayo. The way ni mo gi-position ng Instagram is turning your kuan jud, your passion into profit. Mura Yeah. gina ang atake ba? Ang Facebook, ako dili Kay ko murag kay ikaw ko. ra man gihapon na siya. Wala siya nausob, but ang ako manggod ganahan pud personally is there's someone na makarelate pud ba sa imong mga gipang share, something na sentimental pud siya ingon ana, Truth. dili na lang kay murag sa imuha na lang pagkaugalingon nga i-post siya na nimo siya for what, something ana ba, Bitaw. no, murag intentional na kay kasi Intentional. sa ato nga pud Intentional. na wala lang pud ta kabalo sa uban nga, well, kung naaman ko pud sila yung trabaho nga lain kay mo man gud pud ni ato ang trabaho. Inuon. So, ilahang i-post malamang personal jud na nga Oo. kuan. But thus, of course, because we are in this kind of kuan Industry. we have to maintain something man good. Of course, because we love what we're doing man. So, we continue doing this. And kung na'y makarelate, maayo, di ba? Share, Oo. comment. Kung wala, padayon lang gihapon because Kay usa pud na like kanang kita manggod as a creative people manggod po dili na lang taganahan magsige consume og mga kanang information online. We also Yes. want to create. yes, Diba? that's true. So we also want to give value. Dili kita ang sige consume. makakuan plito ng sige ra kag consume sa idea. Mm-mm. Asa na to imong unique ideas di Oo. ay no kay murag I-share na to, ana. Let's turn it into something na kuan relatable. utilize bitaw tinuoran na mga apps nato no sa mga Kay if sige ka nga ikaw ang mag-consume, mura kag mahutdan pud og kuan ka feel ka ana. Ay 5 hours nang nilabay, grabe sa 5 hours no. Sige na lang kag higda og consume ana. Or like Ito. 2 hours nang nilabay. Murag wala, naghigda ra ka nga wala kay na ano. gani. Nya after ana murag kapuyan kang sige na lang ka og kuan stream sa imuhang phone. Kung mo maminaw daw ka og kanang kanta dapat pod kay mukanta ka. Kanang for example, they are good at gaming. So nag-online streaming pod sila nga ingon Oh. ana. Like double purpose ka. You are hitting 2 birds in one stone. Ana Bitaw, siya. ginahan ka anak. O di, make it into something Mm-mm. ano, profitable Make it, bitaw. Doing what you love while at the same time, You're earning. you're earning. Nindot na siya, ti. Same na sad sa atong gibuhat. Mahilig man ta, madaldal man ta. So, why not mag-start na lang ta, ni Vic? Murag, usik man to itong Usik, ipag-isuyang. oo, Murag lagi, bitaw, no? useful to. Basig na ay ginahan, makadungog. Why not? Mo Mo na na ni siya. siya. Abot na siya 12 episode. Oo. Unsa imuhang personal brand Ay, grabe naman. sa kuan, social media? Grabe naman ang word nga, digital nomad, no? You're Kuan. everywhere. You're everywhere. And then you are utilizing your resourcefulness to show it up online. Gani. So, mura siya heaviness ang atake, pero it's true nga. Moment yun na, that you are creating Something for other people, To whether to influence or to Oo. kuan. to influence or to entertain To mo naman na siya, entertain. no? Bitaw. Kani, let's touch lang a little, kay since nagnaan naman dito sa mga social media thing, unsa may difference anang content creator o social media influencer para sa Aya, mga oo. Basic, no? Kanang content creator is a way different from social media? social media influencer. Because ang social media influencer, ang trabaho nila is to influence people. Mm. Basically, to influence people. So, kani sila, ang mga tao usually na ano yung mga reputation. Like, Oo. they have already hundreds of followers. Oh. They have the capacity and strength to influence. Meanwhile, kaning
mga content creator, they can start now without any following. They can Bitaw. start zero following and then build their brand. Mao jud. Ilang trabaho is to create. They are innovative. So munang diha na sila mo kuan og unsa ilang niche, whether educational ba sila, entertainment or kanang lifestyle, food, blog nga na. Diha na sila kay ilaha is to entertain people, pero they are not convincing you to buy something, or they are not influencing you compared to the influencers nga. They have this strategy strategy and for you belief. to be able to buy something or to want something or to have something. Ana na siya. Daghang kaayong mga wala ka baluog unsay differences ana. Kay mo na nga influencer ka, ay ko na Ang influencer kay bukat na no. siya. Para nako Yeah, kay for me. kay Bukat siya. the word pa lang influence dapat It's unsa an nimo. obligation man good po. Dili lang Oo. mo kapasagad og like accept. Kay mostly man good, if you're an influencer, kanang nana siya kuan nga makipag-collaborate po ka sa uban nga mga tawo ana, or even brands, or small or big brands and influential people, other influential people as well. Murag naniwala mo kanito ka nga kuan kani, it could be Naman kay ma-influence jud ka. kuan, you already have a Maka-influence ka. reputation. Oo. Compare sa mga content creator, everyone can be a content creator. Pero not everyone can be an influencer. Bitaw. Ana siya. Truth siya. Ginahan magkipag-collab diha. Collab lang pero dili jud ta just to influence nga makuan jud ka nga you have to To be able to change their minds, to be ana. able to consume Bitaw. something, ana man. So wow, linot na siya nga kuan na perspective ba Oo. sa social media influencer and content creator. Yeah. So dear, Dearest, balik ta sa tong apps. saan na imong mga apps dear? Aside sa kanang very common nato nga Kato social kuan, media. yes. Unsay pinaka-kuan na to. If ma-bored ka, unsay mo pinaka-go-to? ako kay mahilig kay kumukuan, maminaw og ana podcast man ato maminaw po kog laing kuan mga Yeah. podcasters. Spotify. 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 Bet kay nako kay nakoy How mga about bet dito. kaning na naman Anchor, Yes. kaning TED Talk. Dili kaayo, more on Spotify na lang ko. Educational man gud po ng TED Talk. Medyo heavy na siya. If ganang ka nga And then scroll threads. Pero Threads. ginana, medyo di pa kay nako himay ang threads pero okay ang Kasi mga trend tayo, dili pa himay ang threads. Nagpahalata na. wag na, ganun talaga mo. Hindi. Bito, dili pa na ako siya may like, ako pa siyang gi-fear, okay. Kay lahi mo gud ang content dito. Nay ubang pong mga kuan dito og mga kabuang. Reddit, medyo kana siya is ibang atake sa Reddit Medyo kay kita na po daway ng makarelate ng mga trentahin or siguro mga 40s pod. Dagan siya mga stories online, ng mga makarelate ka, and then full length man good pod ang uban. Then ang uban mo comment sila and very kuan sila kayo sila ang mga words. Ug prangka pod ang mga tao dito, girl. wala napansin ako sa Reddit. Oo. Kanang mangbash Same pod as sila threads, dito. oo. Kung inadyo kang nakikishare nga family problem baron or unsa man galing, very kuan kay sila. Well, makatake po kag lessons from them Gani. if you really dig into kuan. Because they're manggo nagtamura sila gatago kay di ka pwede makabutang dito og profile. So kanang bahala Random people, random pero with people. wisdom, ha? Ana. grabe ginahan ko actually kay mura kag curious kinsa man ni siya. Ano ba pinagsasabi nitong babaeng to kinsa siya? Bitaw nga Pero mura lahi. po siya kuan kanang search bar na good pud sa ato nga if natay ganahan nga kuan. For example, no, unsa ang pagloan og SSS unsay mga requirements blah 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 blah. Medyo helpful siya. Okay. Kay specific kay ilahang answers nga kuan ba? Mo ba? Doon na ay mga ChatGPT o Google kuan na karon. YouTube kanang mga tutorial nga unsa Or lahi gihapon kay murag magkaroon man gud conversation dito nga same mo questions pod. And then ay mga kuan, mga makatubag pod nga medyo mga professionals pod ana, manang lami siya kayo basa-basahon. Naapoy lain kaning ang di lang jud ako masabtan kinaay nag-introduce na ko ani nga I think you have this also Hayes na kato ganing sani Discord. Discord. Dili pa na ako na humay ng Discord pero malibog pa kung sa maning mga Mostly ang Discord karon kay work related, gaming, mga yun ana. Uno? Mga Like, sa kuan.
Kundi and business. bitaw, kung dili pa bitaw siya nimo kun ay sa lamang kay daghan na kang Daghan na naon. Okay ra na, pwede na sana nimo i-delete And pa. mga groups, mga fandom, mga Oh, gano'n, ana. Mayan na. Mga Sa if una- fanatics ka ni ana, Hey. dito ka magkuan, tambay. Kani Kay pong first hand kuwan. information may mo makuha dito. Kani pong Tumblr ka kan ng Tumblr sa una? Oo. I don't think so na pa nag-use ana karon. Dito. Uy, di sa pagkuan man no. Murag dili kay ko kuan pud sa X. The Twitter they called sa una, di ba? X na naron. Oo. Nakay oo. Ay Twitter. kana mo'y wala X. ko. Ako sa I don't think so na. Pero sa una nga napa ko sa news ay bata kaayo ko. no? Twitter babajog ko. Then stressful daw ang Twitter. Oo. Dagan Medyo kay good mga noon. no. Pero sa ako ang terms nga social media na news lifestyle ana, medyo mo good ay first hand pod information kay very paspas man good. Kay and kuan pod ang mga tao dito like sa ato ang mga journalist, mga kuan ana. So dito ang imong mga first hand source pod nimo dito. Okay. Mm-mm. Lahi pud siya no. Ay lain po'y ako na kay mga hidden apps Wala ko hidden apps or pero mga kuan siya mga kana. need og mga password unsa na mga apps ni mga kuan karon Naa ba? aside sa mga kuano pang third party. Actually, wala man. Wala, pero ako, ginahan ko nga, butangan dyan ako mga password bitaw ako mga messaging app. Na messaging Dili ko app na. basta-basta nga, kanara ganing Face ID, tapos diretso na kuan dayon. Ginahan ko na pa na siya yung Face ID or password before mo enter ka sa aking messaging app. Or, ikaw, naa ba ka? Wala man ko. Very kuan ako, plain ramang ko. Same. Yeah. Or naman nagibutang sa akin na ganing sa photos nimo nga, hidden. Naka-hidden diha. Or wala ra jud ka, wala kang tinatago sa buhay mo. Wala ko murag, wala chukoy time, ana, mga tago-tago. Dito naman, ano ba yung itatago Very natin? kuan. Lahi man ko nang makuan magug kamura kag maintriga ka ng sa photos kinano ko. Okay, pwede din siya i-hidden. Mo to na ako pang-hide dito. Awan ko lang kung deserve ba siyang ma-hide. Basta nilagay ko na lang siya doon. Para to-explore lang. Unsa pa ning benefits aning hide? Oo, dayon. Ang timan ilang jud kay kung Naganin mo Android ni ilang mga kuan ban, mga pang-cheating na mga apps. na Diba katong gingon nila nga mga Uy. calculator. mo ba? Calculator kunuhay pero dili di ay. No. Uy, no, speaking, di mo sa pagkuano kay kabalo mata Canva jud no. Nabay na issue ana nga dito sa Canva dito dai Mag-chat. gachat O ang kanang sa mga Gcash, sa sulod sa Gcash, dito Bas- na mag-chat-chat. Hala, no, batas. Diba? Grabihan naman Yung jud mga ang ana, Mo Grabe. gamit jud sila way, ambot na lang pod, no? Grabe jud ang mga chira. Mga Oh my God. sulod-sulod sa mga ka-appsan. Itag paagi mga Pangitag pagi. mga bu- Sakpa nagyapon mo, huy. bitaw. Hoy, ako na. Ayun na padayon na kay di na maayo sa family, okay? Bitaw, Bahala na mo diha. mga social media, mga tintahin ka na, I think very straightforward raman jud tano. Mm-mm. Wala naman tay kuskus balungos ang On ka, mga fitness, wala man ka, no? Wala ko ti. Wala Ang ko fitness. uban ka ng mga nag-Strava-Strava. Ay, labas sa Fitness Strava PH. Actually ginahan ko ana mo try og Strava. Like, okay. Tuyok lang kasi yung balay. Oh, din ana basta makita din i-post na yon. I-post. Ana ba yon? Oo. Paita jud ning tanan tayo na nga murag sa ni kailangan Naka ko na mga ako kuan, kanang financial tracker. no, there's no Notes lang. I don't Notes lang have ang pinakakuan. Mula ka itong mga, na yung mga Excel nga mga kuan, na siya 20%, 80%, ana. wala ko Ikaw, Pero medyo, grabe ka kuan mo ha? Nana ka? Wala na ko kuan ako, ang ako ang pinaka-financial kuan karon ganahan mo ko nga plantada, makita na ko siya, hoy, mano-mano Excel sheet. Wala di ay. Kakita bito ko nimo. Grabe ang ang format dito Mas, nga inana oo, jud siya ganana data ako, yan na ko. Actually helpful kay na bitong hapnik kay sa imong utok bitong nga murag at least kay na kay okay mo ni siya Oh, di ay. dili man ko mo ka. ni siya. Oh, ana siya. Sakto moms. Pero ang uban yung mga application nga medyo complicated na kay daghan kay kang mga scroll og mga kuan. Magkapoy na i-learn. Pag-learn pa lamang daan, it will take you time manggod kana mga ingon na mga percentage at least katong ingon ato nga naka Excel sheet na siya mga percentage this kuan kanang divided ang mga sheets sana so easy na lang siya formatted na daan ba ana lang yung makita na nimo or on PC manggugpog ko usually if mag-organize ko gamayan ko sa cellphone ambot rentahin na jud maggabayan na cellphone very Bahala- small screen kayo Bitaw. Bahala gani
awan ko kung kuan ba ni siya connected. Pero ako, kuan kayo ka nang kana ganing mangutang ka sa tindahan, di ba? Notebook. Notebook notebook man galing ang na ilang ilang kuan. utang. Ano, very kuan paghihapon. Oo. Kay kung ikaw, kuan kay ka sa mga utang jud, basig na kay computer diha sa tindahan nimo kay. Oo. Okay, Si kuan. si Uy, siguro muna ako tindahan ako ingunahan na. biglahan ko te. Pero mangita maglistahan ang kuan ka na nangutang at gay ko. Okay, Ano, mag-print i-print, ako. oo. Okay. Wag ka kay very Resibo. techy na kay ang mangutang Uy, ron. pak. Okay. As in, between Magic Sara, piso, 2, 3. Unaan na. Ay, siya na lagi kinang tindahan, te. Diba? High-tech na nga tindahan. Bitaw. Uy, utang sa skuan dito ron og kuan, popsicle. Og napapapsicle karon. Ice pop ang gitawag ice pop bitaw. Napa. Oo. Bitaw no, grabe kung Ana na siya. i-utilize nimo bitaw. Naadyo may nana bitaw nga mga apps nga useful nimo nga makasave og time, Mm-mm. makasave Pero og kung daghan time. po ko kung gi-give up ng mga apps, oy kay kalas og na siya dra og na kay mga go-to gyud nga mga kuan. Ano na. Kami pod gani sa akong mga friends sa mga kuan, communication sa ila kay mga lagyo na gud lamang nato mga friends kong uban no. Kuan naman. Kami sa Actually, una Messenger ako. Messenger. Messenger. Mm-mm. Kami sa una katag mi na tanan. Kaso karon mas pili na lang namon ning iMessage sa iPhone. Okay. Sa mga iPhone users, bitaw, Messenger. Kay murag go to is kapindutan at least na dito ng mga conversation wala na kay daghang mga scroll. How about Telegram? Oo, nag-Telegram. Wait lang, sa Telegram kay very weird kay Telegram para sa kuha kay murag naman? na imo pop up ra dito nga messages nga, "Hi, kumusta ka Random. po?" Oo. Pwede po bang ano? Ay, usa pa dayon na sa mukan kog Telegram, sa mukan kog Viber, Muna, though encrypted, maayo man pud ilang mga security, pero ambot daghang kay daghan man mga random people manggod. O asa man ni, siya, mano oo, man ni siya nga. mag-pop up lang sila og mga ads. Nasudlan na Ay, sila kana- mga ads. kanang Kuti ads kaayo. kapoy. Makita ka. Even gani sa Messenger na ron, na may mga ads, di na ko ganahan. Pero malingaw sad ko bahalag naa natay kuan ro no kanang cellphone ba nagkaraiyang cellphone naagyapoy mga tao nga mogamit og keypad. Ay, Ginahan oo. kay ko magtanaw Oo, ko oo, nga oo. magana taran. Pero kabalo ka sa Luzon ngayon na naman ko po sila kuan kaning mamahalin nga cellphone og napon sila keypad. No, gani. diba? Ana, kay for security ba, for message lang or tawag-tawag. Oo. Mo na imong gipa-show sa public. Kakuan ka na. Oo, naay gunana. Bitaw, no, Duha-duha make sense po siya kay cellphone. para pakaingon sila nga dili kuan Oo, kanira oo. ta nang maabot pero kuan iPhone Pro Max dito o Oo, ano. Ana Bitaw ba? kay dangin kuan Dili, bitaw. sa kuan wala kay kuy nabantayan ngayon na duha-duha cellphone. Kung unsod imong cellphone, Maura. medyo yung nakaplantada sa public, wala Oo. kay Berna. Dito, dili pwede. Dapat Baba. duha jud. Napuiban kay Android, din na po sila iPhone. Oo, Android, Atake. iPhone, ana. Bitaw. Depende kung unsa ni siya paggamitan bitaw, no? Mm-mm. Tinool. How about sa mga kanang naa sila gitawag sa una nga social media detox? Imo gyapon nang gina-apply karon na kayo nana nga social media detox ko kay murag super naman niya akong murag doom scrolling ba kana kana lain kina siya kana mag doom scrolling ka. Ay ako dili na kuha na ako siya for how long na overcome na ako ang doom scrolling kay dili na ako kuan Bitaw. more on content naman gud ta. Bitaw. Wala na Nakuha na ako siya. Grabe kay ko social media so na updated from kuan kanang kadlawon to gabi, like to be updated lang sa mga butang-butang ana dito. More on karon ako na ganing gipang kuan unfollow ang mga news outlets, mga unsa pa madiha, mga lain mga sources ug mga pages, mga groups, may na balik kung daghana sa una. Karon naghihinay na ako. Common friends na lang good pod ang naa, nga na mga kaila na lang pod. Yeah, apply good ang social media detox. And application detox sa ato ang phone in general. Oo, kana. Kung kailangan nimo di bang ikuan na siya, i-delete, Clean o i-clean i-delete. or unsa ba diha. Kay Yeah. mura magusyag peace of mind pud nimo no. Choose what matters. Di mo po ko ganahan manggod anang mga notifications nga ting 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 ting. Tiga sige na lagbag ting et nya. Ay, nana, Mga gi-off. walay kuan ang yeah, nimo. that's why isa po na sa social media detox nga kuan ko na siya nimo sa settings bahala kutik-kutihon ni gud nimo same. siya sa mga settings ug unsa na siya gipang off tanan Gani. kay para ang mga unnecessary nga
kuan na gani mga highlights kanang mga mentions Oo, ni mga kana. random people. So di ka apil mo nung apil naman ko. Ay naay mga Pahiling na lang ka na curious manggug ka unsa ba to ihang gitag ko? ang kuan man good nimo Nga gitag ka sa ipa-like sa photo sa iyang anak. Oh, kana kumon kina. Oras ka na mo join ka og kana ganing page. Tapos since you are a follower na Oo, ana niya, oo. i-highlight kana sana I-highlight i-mention o kanila at highlight. tanan, i-mention. Wag mo na. Muna usahay ganun if mo use ko anang mga words kay like mo na ko nga apologies for kuan mentioning you or for highlighting you kay ingon ani mo kuan kasi mo ang intentions for them ba pero kay time manggud na nila dili pod makakuha manggud kag for Oo. them to see and click. Ingon bitaw nila no nga ang social media is very toxic, but is it really toxic? Ikaw? Para na ako sa tao lang pod kung imuhang gi ko ana absorb tanan ng imuhang mga nakita online. True, ikaw man na. Because naara man dyan na tanan, di ba? Naara, Toxic, dili good na siya or bad. mawala. Kinaan naman gud ni sila. So magkadaghan pa ni sila. Ay, Ng mga magkadaghan. apps, magpa-kuan pa So, ni sila. Ikaw man na, unsa ni mo pag-handle ana kung nakita na nimo, imuha ba nang i-absorb or just, Oo. okay, just ignore or kuan, Or maapektuhan ka. curious ka to use it good, Oo. ana. So, I think naara dyan na sa imuhang kung saan nimo mo na yung social media responsibility nimo, kung saan nimo or etiquette Muna nimo. usahay, makuan ko sa mga tao nga, especially di man sa ingon na mga uneducated or mga random people lang na mga ay mag-use og social media nga wala sa ilahang intention nga maklik ni siya something Oo. and then ana ba dapat po na mo na ato ang security sa ato ang kuan ba sa ato ang mga applications and then mapa-convince ta ng uban ma-convince na lang to do kuan gambling mga Ay. something ana ba 'di ba? We're not jud an ally of that, Mm-mm. no? Kanang mga inana nga kuan. So yeah, murag medyo makaluluoy pod sa mga uban nga dili sila aware sa mga ingon ana nga mga butang nga paturatoy lang sa ingon ana manang luoy jud. Luoy sa kadaghan-daghan sa mga promotions and all sa social media. Dako man gud kayo munay panghatak nila, di ba? Ug sa uban, Oo. more on para mas dako ilang following kay if mo click mo ana either win or lose jud ka ana. Pero usa na strategiya nila, di ba? Think before you click could be the reason nga identity theft. Oo. Pataka ra ka ana, wa na. Usa pod na, no? Kay tanan man gud nakalink na, mm, 'di ba? Your wallet app to your social media, to and from oh, your social media sa mga apps na mukalit na lang og kaltas-kaltas sa mga unsa pa diha. Mga na-subscribe nimo nga Gani. mukalit rag kuan. So yeah, kung mahimo busisiha ang tagsa-tagsa ka mga applications. Very kuan no? Very kuan na kay ni ato ang mga marag dili naman ni siya laro nga kuan. Very serious na kay na nga mga kay mura magunig ni kuan na siya. informative kay Oo. maguni siya like to kuan sa tuwa pong mga na bantayan manggod atuan ni siyang mura to give awareness pud ba Oo. like asa trentahin we're using these major apps, but at the same time ato ang responsibility when using this app pod ira ta kapaturatoy ba kung kanang gamit just to entertain. Wala may kuan, wala judgment anang mga tao nga they Walang sama make pod it, sa ano maboard ka no mag-online shopping ka random round niya. Wala ni mo gi-think ahead ang imong kwarta. kana. Abot sa parcel nagakuray-kuray na kag ala saan ako Mao ala jud. kuya tay sa mangita sa akong Cecilio diri or something Mao ah. na na. Kay kuan raman dili intentional ang imuhang pag-scroll nga impulsive kay buying ka. siya. Ano lang, no? Anong upside Madala down ka. na di ba? Upside down. There is a good side which is the app Oh, and then the downside the downside of it, of it. of using social Oo. media. So kamo nga mga trentahin or bahalag dili mga trentahin gayo. Siguro og naay mga listeners diri nga mga teens. So, yeah, gi-apply na ninyo as early on. bitaw. Alam pa to yung pang-install diha nga walay gamit kay Uy, Sabod kabantay na. bitaw ko sa mga baguhay karon no. oh, Kanang daghan ang mga accounts ni mga bata. Kabantay ka? social media lagi Yeah, oo, dagang daghan silang kayo mga nawong. For instance, Facebook ra ni. Oh, Pwedeng daghan na silang account sa itulo na upat. Dili ko Gani. kasabot na ron. Ano Dili na naman ako nila- nakaya ron. iyang nawong kay naa mo to mo. Kaning usang account daw ani nga bata, very religious kaayo Ah. kay mga ang gipang share niya is mga religious something. Dayon sa isa pud niya nga account nga same ra man pud og naong. Lahi pud tong gipang share nga mga vulgar pud kay mga images and all. Mao na So siya. nahilingan sa iyahang
millennial nga tito, natingala siya, uy, ako man yung pag-umangkon. Eps. Dayon, ana siya nga, uy, naaman din ni dual personality, mandayin sila sa social media, no? Ay, Kaya ang friends lang niya is katong religious nga account. Then naapo dahil siya pang lahi nga account, 'di ba? So kuan na niya to kani ni labay man sa iyang people you may know, 'di ba? So love ka ito nga kuan. So iyang gi-confront iyang niece na nga, why? Lahi man day ka ani. Sino siya at sino siya? Sino ang totoo? Sino totoong personality? Oo. Totoong tao dito. Nadyo mo inanabi, di mali So kayo. kita no, gipang-adta sa itong mga pag-umangkon, gipang-adta, nay, isa ra no? Pwede isa ra. Dagan kayo sila mga account at Ginoo ko ay dagan kayo sila mga energy for that. bitaw no. Mm-hmm. So Pero sa una, makainguna na, usahay man good, kung kita sa mga trentahin karon siguro kung nakita ta sa ito ang mga ka-uyuan or iyaan dira og katong mga umangkunan nga daghan tang account kay tungod nangalimtan ang password. ay truth moms nahitabo na ako mas nakalimtan. Legit kay ko ato akong first Facebook nga na ako. Oh my god, my god. So manang daghan siyang tita ikaw ni ana dito. Facebook pwede paki-remove na lang yun kasi hindi na siya active. Ay, hindi na siya ako. Hindi na po siya talaga. I'm a changed person. Wow! Bitaw, no? Uy, very scary kay if kanang i-chat GPT ni mo ng imuhang kuan or gina-Google AI ni mo ng imuhang information mo gawas dito unsay mga past lives. Oh my God. So mo nang careful ra jud kay summary na niya imuhang life dito, imuhang social media footprint. Bitaw. No. Bilba na kayo no? Very scary. So na lang tanga kaning mga tao nga na ang content creation ang kuan ang source very of income. Kuan ang ilahang life is an open book. An open book jud. So I think regulate ra dag pud nato ato ang gina-post pod kung ikaw man lamang kuan kay di na jud safe ato ang kuan data, no? Yeah. Sa social media. Dili na jud. Everything's there. Everything's outside. Nakagawas man gani ang AI nga gibox na. Truth. Kato siya, Kita kung pa bakit kang ito siya. ato mga information nga very public kaayo. So, yeah. Unsa Very, punot dulo ani very important nga, there's nothing wrong nga with using so many apps. with using so many apps. And exploring. And exploring. Ang ato lang is how intentional it is para ba sa imuha. Is it because, pwede raman, di ba? Pwede ra ka mo gamit jud ana nga apps. Make With sure, regulations and base it on kuan usefulness. oo, unsa jud siya ka useful nimo, dili nga pwede gani ko ma-turn into profit na nimo. That's better. Pero you don't need a lot of social media apps bitaw para lang jud to go You're all over the place. And then dapat sunod ka sa trend din. Di man po na kailangan make it like align sa imuhang gustong image kung gusto jud na nimo panindigan jud na nimo kung unsa ka sa social media. Personal branding ba ron? If that's you, then go for it. I think dito siya mag-make sense ang and social media. Basta kauban na ta sa mga silent committee. Daghan kaming masay. Pero Maura. I think that's our everyone's responsibility. Musulod kay mo ana, know your responsibility. Clicking something, sharing or commenting kay lahi ra ba jud ta og kanang views and opinions by as usa ka butang. Make sure wala jud tay maigong or unsa man nga tawo ma-harm nga tawo diha. One thing, asa trintahin lang ha para sa kuha kay dili man ko visible like for using it personally kay Wala na po tay- using man this for business man purposes. For you, what do you think you can leave behind? Wow, leave behind. Parang Leave behind. Bitaw. Sa mga next generation and all, bitaw. Or karon lang nga generation nga rampant na kayo ang pag-use sa social media. I believe kay ko sa mga na kuan kanang kina-expose man ko sa mga kuan pod mga Koreans, mga Japanese ug mga kuan. Very at an early age kapag dili pa sila mo abot sa ilang legal age, dili sila mo kuan sa mga apps nga mayon ana, dili sila ipa-expose sa ilang parents. So siguro kani ang maingon ra pod nako is kita as a parent kung trentahin naman ta, kay for sure makaregulate naman ta sa ato ang kaugalingon, no? Oo. If na natay anak pohon,
ug unsaon nato na sila pag-regulate. Mm-mm. Siguro usa man good po na sa kita kung amahan or inahan nata, kuan nata, usa na nato sa mga angay gitudlo na sa ato Gani. ang mga anak. Kay kita sa una, kita man good ang generation nga na first nga gi-eksperimentuhan kumbaga. Mao So jud, from kuan ta nga generation from walay applications, to boom. for walay internet, walay cellphone, Oo. to naa na tanan. So murag kita ang nakasaksi tanan. Mm-mm. So karon nga kita na pud nang magmubuhi og lain na pud nga bag-uhay na pud nga henerasyon. So kita kay nasayod naman ta sa unsay pros and cons as sa mga ginikanan to be Mm. or sa mga ginikanan na let us regulate our children. Truth. Sa ato pa lamang panimalay, sultihan na nato na sila og paraasa na sila nga mga applications. Learn security. Oo. Kay ang internet sa balay naa naman good na dili naman na nato mawala gyud marag essential na nato ang magkaroon og internet sa tagsa-tagsa ka panimalay kay ultimong ang mga bata nang ginahanglan na marog online sa ilahang klase, di ba? Na internet. So kuan kanang kita sa parent gisecure nato ang mga apps na dili kayo nila ma-explore Oo. na i-prohibit nato sila sa mga lock nato sa ingana nga mga feature o kanang mga devices na ilahang gigamit is ikuan nato i-regulate nato ang mga apps. Ana lang, as simple as that. Kay kabalo ta nga curious man gud kay ang mga bata karong panahon na Kana. bisag unsa na pampinduton, mga wala dito na. So kitang mga parent dili na ta makabalo. So gladly gani kita kay na-expose ta sa mga ng applications compared kita karon sa ato ang mga parents, no? Gani. Kita kay giselpuna naman po nato atong mga ginikanan, no? Sila na po yung murag medyo inosente sa Medyo mga kita apps. na po yung Kita na po tudlon. nagbadlong. Oo, nagbadlong. O nga, Nagtudlo ma, ayaw sila. nagpinduta, ayaw nagkuana, AI ra na, ayaw tuuan na. Kay kani Oo. atong mga ginikanan na, Grabe. puro na mo noon cellphone. Nabali ng kalibutan. Malipay naman sila, ana. Nalipay na noon sila nga mga AI na ilang mga kalingawan. Nakuan ko nga. Munang Mga kita AI na nag-educate. siya. Dili na lang po ato ang bata mo atong ipang-educate. Kani po Ato ato naman mga ginikanan. Ay, manong kita gag cellphone. Mo Okay, dahil palitin kong cellphone kay malingaw. Ang gulang. Ay, may nalamang lagi. Malingaw na ay kalingawan. Sus ko, daghan natang kitang henerasyon We na daghan natang daghan kitang responsibility sa atong Oo. mga kuan next and katong mga kung sa mga old Oh. natungaan ta. Hala, Ay oy. nako. Bitaw, no? No, Kadaga. that's true. So, mao man ni siya na Naku, ano manggod we're ta. fully Munang- aware. Siguro dali na tang kayong ipangkapoy karon kay bali ng daganang responsibilidad nga angay nitong Oo, i-watch kana po out. siya, ti. No? May gani kay kita karon regulated kay ta. Yus. Conscious kay ta. Kanino very conscious ta. Oo. Kasi mga mukuan ta ani musulod ta Kay- ani nga apps like okay. Pareha sa na natungan ta sa mga henerasyon nga parehong na nag-explore. Ang mga tigulang na rin nag-explore, ang mga batanon na rin nag-explore. And then Sa mga- maligaw kay kuan nang magtuplok-tuplok sila silang cellphone kay magana pa. Oh, tagsa. Oh, Ko kay laban. laban lang yun. Hala, sige, unsa na orasa ma, matulog na ka. Na. Pa. Na mo, akong mama no wala akong mama Na. nalingaw kay nang mga Korean. Na, samo. Naunsa na ni sila ko. Okay, Ipangkilig malab. sila nang ipangkilig-kilig na Ano, ron. uy, Kita ako na dili humana ko man na. ginahan. Wala may sa pagkuano nga lamod. Di kay Oo. ko hilig ka ng mga Ay, Korean ako ni drama Agi na. naman ko, ana. Manang ambot na lang. Sila kay mura sila kitang Oh, nga. Mura ka. nabaguhay na. Nabaguhan. Oo. Sa Muna unta man. kita na po yung makaingon karon nga, ay, nabaguhan, rani sila. Pasag di na lamang ning gulang. Gani. Kita Pero mo dili guys. i-regulate po nato let's sila. Oh, kay guide na them. ang mga online bank pod nga nakakonect sa ilahon nga mga apps mo nang Good. careful ra pod. Dahil nakawatan ako diri kay naini kuan og OTP diri akong gihatan. Ala, oy, kadakong dimalas, ana, oroy. Careful kaayo jud to sa ato ang mo na lagi careful jud to sa gina-install nato diha. Kay it could lagi like It could ruin. it could ruin your life Your pag unsa. It seems it's easy to access kana tanan na mga feature and all pero behind that napoy mga tao nga lahi po Ang lang intention. panginabuhi Oo. lahi po manawa That's na true. di ko na tas di maayong kamot. So, maura to. I think maura to siya daghan na kitang mura gani laugh siya ng very light oo. and very informative at the same time. And then naabot yung mga realization nga bitaw no kita man da itong natungan nga mao di kay na dako kita responsibility. Oo. No? Eh kita jud ang generation nga murag na Muna hantukan. upside down jud. Yes, it's very
true moms, perfect jud ka. The upside and the downside, downside. of these apps nga ginapanggamit nato. I hope that nag-sink in siya sa inyo ha, if you're watching this or listening this. Yeah, I think be responsible kung unsa ato ang ginagamit nga mga social media apps and all. Yeah. I think we're good na, Hayes, yeah. diba? Murag, gigutom na Na-sum ba? up na. Na-sum up na nato to mga thoughts. Gi-sum up na dyan na to ang tanan. Thank you so much for listening, guys. And that ends our episode. And see you on the next one. Bye!